Unom ka mga eskwelahan sa dakbayan sa Cagayan de Oro ang nahimuan nato niining gitawag nato nga proyekto nga gitawag og Site for Kids. Oh. So kining Site for Kids nga proyekto para kini sa mga kabataan-una nato o mga kabataan nga nag-eskwela sa atong public elementary schools, no? Ang gibuhat nato nini matag tuig sukad pa ni adtong 2006, mag 20 years na siya. Matag tuig mo kini ang proyekto sa Lions Clubs International ug dinhi sa atong dapita sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Ang nag-una niining club mao ning among club, no, sa Cagayan de Oro Lapasan Lions Club nga nag-celebrate nang kami sa among ika-50th charter anniversary. Kay 50 naman katuig ang among club. So yes, dugay-dugay na buot namo nga ipahibalo sa katawhan pinaagi kaninyo sa media nga ang Lions Clubs International is also doing its part, no, in this way kay naghatag kami og libre nga mga prescription eyeglasses. So may diferensya ni ining prescription eyeglasses. Ang matag eskwelahan nga naay among mga beneficiaryo gikan sa grade 1 hangtod sa grade 6 ang uban junior high school, amo kana silang i-screen, no? So matag bata usa ka klase 40 to 50, i-screen kana sila kung naa ba sila'y daot nga mata in cooperation sa atong mga nurses sa Department of Education sa City Schools Division. Dayon katong makita nga naay mga daot sa mata, meaning na lugar vision problem tungod kay dili sila kabasa, kung dili mo gamit og eyeglasses. So ang mahitabo niya na amo dahil na kana silang ipasukdan sa ilang antipara pinaagi sa atong Lions nga mga optometrists. Napasalamat ta kang Doktora Katahoy uban sa iyang anak, no, morning atong mga Lions nga optometrist. Check-upon gini siya, i-evaluate mo rabi tawag sa mga optical clinic, hindi bitaw mahitabo nato. Dayon, so imagine na nimo sa kadaghan sila in 6 schools ka niadto. I mean, pagsugod na mo niini, nanami total nga almost 700,000 kabuok nga among na screen og karong panahona out sa unom ka schools nga karong tuiga mao'y na set na mga beneficiaries kay matag tuig man kini 193 kabuok nga mga kabataan gikan sa unom kay mga eskwelahan. Ang anlan lang nato, no, sa West City Central School diya sa Barangay Carmen, sa PNROA National High School o PNROA Elementary School diya sa Kanituan, ug lakip usab dinhi sa second district nato ang diya sa Bugo Elementary School, akip usab diya sa Kugman Elementary School ug sa Barangay Agusan Elementary Schools. Karong tuiga sila lamang kay pipila ka man katuigan daghan naman kay among na himuan niini. So kung tan-aw nato ang Department of Education, nagpartner kita nila kay ang mga kabataan, although madiscovery lugar sila nga naay daot sa mata, pero ang DepEd wala sila mahatag nga mga antipara para kanila. So special kining antipara kay sukod man gyud ni sa grado sa bata.